speaker has a master's degree in pastoral studies and public health. He is currently the president of the Seventh-day Adventist Church in the Northern Mindanao regions. Please welcome Pastor Eliezer Bacus, guiding you in this episode of My Journey with God. Sa di pa kumuadto sa unahan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran kanatong tanan mga kaigalaan sa kanginan. Kamong nagasubaybay sa programa sa My Journey with God, the 40 Challenge to Change My Life. Kamong nagatanaw diha sa Facebook, diha sa nagapaminaw sa radio, sa Hope Channels. Ako magaingon kaninyong tanan mayong gabi. Atong gipasalamatan ng Ginoo sa lain na pod nga siri nga iyang gihatag kanato, lain nga gabi nga kita makapadayon sa pagtuon sa mga bulawanong pagtulunan samtang kita nagapanaw sa atong inadlaw-adlaw nga pagpanlakatan nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Atong natun-an niadtong miaging gabi ang the fall of man, ang pagkahulog sa tao. O kining pagkahulog sa tao, mga kagalaan, aduna kini nagkalanlain nga mga kasinatian nga ato giagihan gikan pa sa langit, atong natunan nga si Lucifer nahulog unya uban sa iyang mga manlunda. O ang atong unang ginikanan giingnan kita mituman sa kaaway nga maong yawa ug mituo kaniya imbis kay mutuman ug mutuo sa Dios. Ato sa natun-an ni adtong gabi ang Trinidad, ang pagka-Dios. Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu. Sama kini sa triangle nga adunay tulo ka sides. Mao gihapon ang pagka-Dios adunay Amahan, Anak ug Espiritu. O sa ang pagka-Diyos gihulagway kini atong natun-an kagabi nga adunay tulo apan ang makasusubo nga ubutang daghan karon mga panghuna-huna nga imbis kay tulo nahimo ng upat ang pagka-Diyos. Ug ang uban nagunahuna nga sila Dios niining kalibutan. Apan giingnan kita mga kagalaan nga sa pagbuhat sa kalibutan, ang Trinidad presente. Pag-ingon sa Dios, let us make man in our own image. Atong buhaton ang tao sumala sa atong dagway. Meaning, it's more than one na ang Trinidad mga kagalaan. O sa benediction nga hatag ni San Pablo, the grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Ghost be with you. So, naa ang Amahan, Anak, o Espiritu. Karon nga gabi, atong tun-an ang pagka-Diyos di Kristo. Kinsa si Kristo? Daghang panguna-una, bahin, ug mahitungod kang Kristo. Si Kristo ba Dios? Siya ba gamay nga Dios? O siya ba usa ka tawo lamang? Interesante kini ang pagtuon mga kagalaan. Was Jesus God? Usa ka mga challenging nga pangutana nga ma-record sa balaang kasulatan sa Mateo, what do you think of Jesus Christ? Unsa may inyong una-una bahin kang Kristo? Karon nga gabi atong sulayan ng pagpamalandong bahin sa kinabuhi ni Kristo. Did Christ exist before coming to this world? Si Kristo naana ba? Sa wala pa siya muani sa kalibutan? The first word of John's Gospel revealed that God the Son is co-eternal with God the Father. So that means naana. Kung naana ang Amahan, naana man pod ang Anak. Kaya nga naman, kauban sila sa sinugdan. In the beginning, the world already existed. Giingnan kita sa John 1:1. Sa sinugdan, mao ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang Dios unsa gani?
pulong. From the very beginning, the Word was with God. Kini siya sa sinugdan, giingnan kita sa versikulo 2, uban sa Dios. O sa versikulo 3, giingnan kita sa tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. O niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. In other words, Jesus was the medium of creation. And at the same time, He is the medium of salvation. So pinaagi kaniya ang mga butang na buhat. That Word which took part in the creation of the world was Jesus. Ang pulong nga may kabahin sa paglalang sa kalibutan, mao si Jesus. Si Jesus Christ, kabahin sa paglalang. Pag-ingon sa Dios, let us make man in our own image. O ang pulong, nahimong tao, matod pa sa 14 sa Juan 1. O ang pulong, nahimong tao, o kini nga tawhana, miipon kanamo, mipuyo siya, nga puno sa grasya, o sa kamatuoran. Jesus Christ lived among men. O among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon nga pagadawaton sa bugtong anak, gikan sa Dios. Si Jesus ba Dios o tao? Giunsa siya pagtawag sa Dios, amahan kaniya. O giunsa pagtawag sa Dios amahan ngadto kang Hesus. Giingnan kita sa bersikulo 1 sa Hebrehanon. 1 bersikulo 8. Apan may tungod sa anak, siya nagaingon. This is referring to the Father who was saying, ang imong trono, O Diyos, hangtod sa kahangturan, o ang imong matarong nga sitro, mao ang sitro sa imong gingharian. God was addressing Jesus Christ, His Son, as God, ingon nga Diyos. Sa versikulo 9, gihigugma mo ang pagkamatarong o gidumtan mo ang pagkamasupilon. Tungod di ana, ako imong Diyos, nagapili kanimo. O sa versikulo 9, sa pagpadayon, ug ako nagatudlo kanimo, ug nahimo kanimo malipayon, labaw pa kay kanila nga imong mga sagabay. Unsay giingon ni Jesus, bahin sa iyang paglungtad sa wala pa siya matao. Sa wala pa si Kristo may ani sa kalibutan ng pagkatao, unsa may giingon sa iya nga paglungtad. Sa Juan 17:5 nagakanayon, ug karon, amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo. Ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. In other words, Jesus Christ was equal with God. Sa wala pa magbatukod ang kalibutan, mauna sila o kahimtang sa langit ng amahan. Through what power was the incarnation of Jesus Christ was made? Sa unsa man nga gahom nga si Kristo nahimong tao, o nga nagpakatao. Giingnan kita sa Lucas 1:35, ang manulunda mitubag kaniya. Pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo, o pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. So the Holy Spirit came down, unya gipandungan siya sa labing halangdon, mga kagalaan. Luke 1:35 sa pagpadayon, tungod diini, ang bata mataw, paganganlan nga balaan, ang anak sa Dios. So Jesus Christ, we are told, He is the Son of God. Ang amahan, anak o Espiritu Santo, naghiusa sa pagpakatao ni Kristo. Ang pagkahimugso adunay kalabutan sa iyang pagkatao. Ang pagkatao wala makapawala kini sa iyang pagkadiyos. Si Kristo nagpakatao, ang Diyos nagpakatao. Kaya nagpakatao, mga kagalaan, nahimo siyang tao. Pwede si Kristo mamahimong karniro, pero wala mawala ang iyang pagkadiyos. Sa pagpakatao niya, naagihapon ang iyang pagkadiyos, mga kagalaan. Unsa giyon sa balaang kasulatan,
sa unang Timoteo 3:16, og dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan. Ako nang gisulti kagabi nga ang Trinidad usa ka misteryo o gipamatud-an kini ni San Pablo sa unang Timoteo 3:16. O dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuhuan. Ang kalami nining atong pagbaktas mga kagalaan sa atong pagpanaw, wala kita pasagdi sa Dios. Ang ato nga mga pangutana iyang gitubag. Kay ngano nag-ingon ang balaang kasulatan sa atong gibasa kagabi, ang mga butang tinago iya sa Ginoo, ug ang gipadayag mo'y atong tun-an. Alang kita maunsa, malipay, ug maglipay ay samtang nagapanaw. Ug dili malalis, nag-ingon si San Pablo, balikon ko, ang tinago sa atong tinuhuan. Ang Dios nadayag diha sa lawas, nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga manlunda, giwalit taliwala sa kanasuran, ug unsa gituhuan dinhi sa kalibutan, paghuman gibayaw ngadto sa langit. Mga kaigalaan, adunay daghan nga mga understanding bahin kang Kristo. Apan giingnan kita dinhi sa iyang pulong sa versikulo 16, si Kristo giwali taliwala sa kanasuran o gituhuan sa kalibutan. Naay dili magatuo kang Kristo, apan dalaygon ang Dios nga generally ang mga tao, mga Kristohanon, nagatuo kang Kristo Jesus ingon nga Dios. Unsa man ang rason, gihatag sa Hebrehanon, ngano si Kristo nahimo mang tao? Ngano tuod nga nahimo mang tao si Kristo? O busa, gikinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang maunsa, may sama sa iyang mga igsuon, aron mahimo siyang maluluyon o kasaligang labaong saserdote diha sa pagpangalagad alang sa Dios sa paghimog halad alang sa mga sala. Mga kaigalaan, si Kristo nahimong atong maluluyon o matinumanon nga pari karon didto sa langit. Mga kaigalaan, siya ang atong intercessor o siya may otoridad sa paghimo nga taliwala sanglit. Sa dinhi pa siya sa yuta, gitintal siya, apan wala magpakasala. Nailalom siya sa balaod, apan wala siya magpakasala. Karon dito sa langit, ang iyang trabaho, mga kagalaan, is our high priest. Kay siya man ang atong taas nga pari, duol ta kang Kristo, kay siya man ang makapasaylo sa sala. Walay tao ni ining kalibutana nga makapasaylo sa sala. Bisan mangaha sila sa pagpasaylo sa sala, dili mapasaylo ang sala. Nga naman, it is only Jesus Christ who can forgive our sin. How did the Father refer to Jesus? Giunsa man pag refer bahin kang Jesus sa amahan. Og sa 3:17 Mateo, giingnan kita, ani akaron, usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon. Sa panahon kini sa bautismo ni Jesus Christ, naa ang dove naglupad gikan sa langit, ug may tingog nga nagakanayon, kini mao ang akong pinalangga nga anak, kaniya may kalipay ako. Mga kaigilaan, malipayon kita nga adunay kasinatian si Kristo. Nga human siya na bautismo, human siya na bautismuhan, bisan siya dili salan, ug walay sala, apan siya nagpabautismo, nga numan sa pagtuman sa pagkamatarong. Christ was our example with regards to baptism. And here comes the voice from heaven saying, mao kini ang akong pinalangga nga anak, kaniya may kalipay ako. How did Jesus demonstrate He has the power of God? Giunsa man ni Jesus Christ sa pagdemonstrar sa gahom sa Dios diha kaniya, that He is the Son of God, nga siya ang anak sa Dios, and that He is the God's Son, ug nga siya
ang Diyos nga anak, mga kagalaan. Oh, he had the power to foretell the future. Aduna siya gahom sa pagsulti unsay mahitabo sa unahan. Sa Juan 13:19 nagakanayon, gipahibalo ko kini kaninyo karon. Sa dili pa kini mahitabo. Aron nga inig kay tabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ang Kristo. Gisulti sa Ginoo unsay mga butang umalabot. Unsay mahitabo sa unahan. Aron sa ingon niana kung matuman man kini ang tao mutuo kang Kristo ingon nga Dios. He had power to read human hearts. Aduna siya gahom sa pagbasa unsay nasulod sa kasing-kasing, mga kagalaan. Sumala sa Juan 2:24. Apan sa iyang bahin wala ni Jesus isalig ang iyang kaugalingon ngadto kanila sa mga katawhan, kay siya nasayod man sa tanang tao. In other words, God knows every person. Mauning kining mga sekreto, wala niya gibutyag sa makatawhan, sanglit na ibaw siya sa sulod sa makatawhan. Mga kagalaan, very interesting. Nagingon ang balaang kasulatan. Bisan ang mga buhok sa atong ulo, na ibaluan sa Ginoo na ihap sa Ginoo. So the Lord Jesus Christ know what is in man. There was no need for anyone to tell him about them because he himself knew that was what was in their heart. Walay kinahanglan nga aduna pay magpahimatuod ngadto kaniya may tungod sa mga tao. Kay giingnan kita kay siya gayud nasayod man kung unsa ang anaa sa sulod sa tao. Christ had the power. Christ had the creative power. Unsa kining creative power, makahimo siya mga milagro, mga kagalaan. Feeding the 5,000. Very wonderful story. Sa Juan 6:1, sa dihang mitabok sila ngadto sa tubig sa Galilea, nga gitawag Lake of Tiberias, sa versikulo 2 sa Juan 6, makagilan ng sugilanon, adunay mga baga nga makatauhan bisag nunot kaniya, aron maulian sa ilang mga balatian, aron si Kristo magpakita o makatingalahang buhat, o makapaminaw ang mga tao sa maayong balita. It was almost time for the Jewish festival Passover. And Jesus went up to the mountain, miadto siya sa bungtod, o didto siya nakigsugilon sa makatauhan, mga kagalaan. When Jesus saw the large crowd coming toward him, pertimbaga, more or less 5,000. Walay labot mga bata o mga babae kang inihap kaniadto ang mga lalaki raman. Nag-ingon si Kristo, pangita kamog pagkaon. Where will we get enough food to feed all these people? Asa man ta mangita og pagkaon matud pa ni Philip, mga kagalaan. Sa versikulo 6 nagakanayon, he said to test Philip. Ngano man, mga kagalaan, kay nahibalo siya unsay kasing-kasing sa tao ug nahibalo sad siya unsay buhaton, mga kagalaan. Si Philip nagakanayon, asa man ta mangita og pagkaon nga layo man ta og restaurant, layo man puntag bikiri kay naa man ta sa bukid. Apan adunay usa ka tinun-an, minuhim, mga kagalaan. Siya si Andrew. Si Andrew nangita unsay mahimo, positive thinker si Andrew, mga kagalaan. Samtang aguban niyang kaubanan, mangitag rason nganong di gid mahimo. Lisod ang pagpakaon. Nakalimot sila, mga kagalaan, si Kristo makahimo og mga katingalahan. So there was a boy, matud pa ni Andrew. Ani ay usa ka bata nga nagdala og mga pagkaon. 5 ka tinapay og 2 ka isda. Apan matud pa ni Andrew, unsaon maning 5 ka tinapay og 2 ka isda. Taliwala ni ining baga nga makatauhan. Matud pa ni Andrew, mga kagalaan. So gikuha ni Kristo ang tinapay sa iyang kamot og iya kining giunsa, iya kining gipanalanginan.
Sa Juan 6:11 giingnan kita, ug unya gikuha ni Jesus ang mga tinapay. Og sa nakapasalamat na siya, yun sa man niya mga kagalaan, iyang gidistribute, iyang gipang-apod-apod ang mga tinapay uban sa mga tinunan. Then he passed the bread to the people. Iyang giapod-apod kini ngadto kanila nga nanaglingkod diha sa bungtod. Maingon man usab ang isda, kutob sa ilang gusto. Very interesting mga kagilano. Everyone had plenty to eat. In other words, eat all you can. Aning panahon na mga kagalaan, nag-ingon si Kristo, okay, eat all you can. Way bayad, kaon sa taman-taman, giinang kita, nabusog sila kutob sa ilang gusto, mga kagalaan. Very interesting. And after which, mga kagalaan, din he passed the bread to the people, and he did the same with the fish, until everyone had plenty to eat. Hangtod ang tanan, nakakaon mga kagalaan. Sa versikulo 12, very interesting, giinang kita, the people ate all they wanted. Nagkaon ang mga tao sa ilang gusto. Pwede sila makareview. Walay bayad, mga kagalaan, eat all you can. And Jesus told his disciples to gather up the leftovers. O giingnan niya ang mga tinunan, tiguman ninyo ang mga mumho. Mga kagalaan, naka-travel me dito sa Turkey, sa Israel. Abi nino ang pagkaon na dito? Bread. Kanang bread, pag yun mga kagalaan nga, dili ba sama sa atong bread? Ang atong dila na akustom sa atong bread. Pero pag abot nimo dito, pastilan, mupalit ka o mukaon ka sa ilang bread, halos di ka katunga mukaon. Kaya nga naman, dili ka ganahan. Tingali mga kagalaan, kung mga Pilipino pa nagkaon ining bread, na ay mumho nga daghan, o tanaw na to, unsay natabo mga kagalaan. So that nothing would be wasted. Aron walay mausik, gipatigom ni Kristo ang mga mumho. The disciples gathered him up, ilang gitigom, and filled how many baskets? Pila ka basket mga kagalaan? 12 baskets left over, mga kahigalaan. Sa ato pa, grabe gid nga pagkabusog. Kay naapay sobra, mga kagalaan. So Christ Jesus had the power to create. Bisan gamay lang madaghan. Bisan ang tubig dito sa kasal sa kana, na problema na ang iyang mga tinunan, kay wala na'y tubig mga kagalaan, awat na bino, apan naghimo ang Ginoo og mirakulo. He had power to give life. Si Kristo adunay gahom sa paghimo o paghatag o kinabuhi. For as the Father raised up the dead and quickened them, even so the Son quickeneth whom He will. Remember the story of Lazaro. Si Lazaro, 4 days na gilubong mga kagalaan. Apan giingnan kita, iyang gibanhaw, gitagaan o kinabuhi si Lazaro. He had infallibility of utterance. Dili masayop mga kagalaan ang iyang gipanulti. Matod pa sa John 8:46, kinsa ba kaninyo'y makapamatuod nga ako naghimog sala? Kung ako nagasulti man sa kamatuuran, anong dili man kamo mutuo kanako? Jesus had the power to forgive sins. Si Kristo adunay gahom sa pagpasaylo ug sala. When Jesus saw their faith, He said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven. Nainumdum kita ni ini nga sugilanon mga kagalaan, sa dihang puno na ang balay, diin tuwa si Kristo, niya ay mga tao, upat ka buok, na nagdala sa usa ka masakiton. Dili sila makaagi sa pultahan, di po sila makaagi sa bintana, o kung silang gibuhat, ilang gibuslutan ang atop. Unya makagalaan sa pagkakita ni Jesus ni ini, gitunton ang maong paraltiko. Niingon si Jesus, Son, your sin is forgiven thee. Dili kinahanglan anang panahon na nga pasaylo iyang sala, kundili ang iyang may panglawas, tingali gi-COVID, pero nag-iyon si Kristo, gipasaylo ko na ang imong sala.
So ang uban nga mga tao nag-ingon nganong nagsulti man siya niining mga butanga kay kinsabay makapasaylog sala kundili ang Dios ra. Makagalaan di man lagi sila mutuok ang Kristo, ingon nga Dios. Giisip nila si Kristo ingon nga tao. Ang pagpasaylo di ay og sala makagalaan blasphemy kung tao ka. Apan kung Dios ka dili kini blasphemy. Gi-charge si Jesus Christ sa mga Hudiyo ingon nga blasphemy kay di man sila gatuo kang Kristo. Apan giingnan kita makaglan and immediately naibaw-an man ni Jesus Christ ang ilang nasabtan man nila ang iyang gibuhat ug diha nasabtan ni Jesus diha sa iyang espiritu nga sa ingon nangutana sila sa ilang kaugalingon. Siya miingon kanila, nganong nangutana man kamo sa ingon sa sulod sa inyong makasing-kasing. Hain may sayon ang pag-ingon sa balatian, lakaw na kay naayo ka o lakaw na kay napasaylo ka. Matud pa ni Kristo. Makaigilaan, Jesus Christ had the power to forgive sins. But that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, matud pa sa balaang kasulatan. Apan mahibalo kita, mga kagilaan mo, kini ang maayong balita, nga si Kristo makapasaylo sa sala kay siya man Diyos. O giingnan kita, Jesus Christ had the right to receive worship. Gawas nga siya makapasaylo og sala kay Diyos man siya, ug wala gyud tawo nga makapasaylo og sala, ni apama kaglan aduna siya katungod sa pagdawat og worship. They that were in the ship, sa dihang nataranta na ang mga tinunan makagalaan kay murag nakakita silang abat, murag nakakita silang kining wakwak, pating hadlukan nila. Apan niingon si Kristo, ayaw kamog kahadlok, ako mao kini. Pagkaibalo nila nga si Kristo makagalaan mo oy naglakaw sa tubig, then they that were in the ship, mga kagilaan, misimba kang Kristo. So he had the power to forgive sins, he had the power he had the right and the privilege to be worshipped, he had the power to raise the dead to life. Aduna siya gahom sa pagbanhaw sa mga nangamatay. John 5:25, ayaw ninyo ikaybulong kini. Muabot ang takna, nga ang tanan nga naa sa mga lubong, makadungog sa tingog sa Dios. O sila maunsa, mga banhaw. Yes, Jesus Christ, one day will come. O katong atong mahinigug mga nangamatay, mga kagalaan, nga nag-alagad sa Ginoo, aduna sila'y pagkabanhaw, matud pa sa balaang kasulatan. And finally, he had the power to transform hearts. Aduna siya'y gahom sa pag-usab sa kasing-kasing. Sa versikulo 12 sa Juan 1, makagalaan, pwede ato ning basahon, please read together with me. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Siya ni bisan kinsa nga mudawat kaniya, nag-ingon si Juan, siya adunay kagahom sa paghimo kanila nga maunsa, anak sa Dios, sila nga nagatuo kaniya. Makagalaan, aduna de transformation. Sa atong pagpanaw sa 40 days journey, ug di lang sa 40 days journey, even days after, makagalaan, kung magadawat di ay kita kang Kristo, ang atong kinabuhi mausab. Makagalaan, Jesus has the power to change lives in the past. Si Kristo adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi sa aging panahon o sa karaang panahon, mga kagalaan. Si Jesus Christ with Mary Magdalene, bisan sa iyang pagkamao, mga kagalaan, napasaylo ni Jesus Christ. O ang kriminal dito sa cross, mga kagalaan, gipasaylo sa cross. Nag-ingon si Kristo, karon dayon, uban ka kanako dito sa gingharian. Kay nakaamgo, mga kagalaan, nga kining kauban nila dito sa krus
ang kriminal sa iyang pagpamalandong, mga kaigalaan, nagaingon siya, Ginoo, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa paraiso. And right there and then, mga kaigalaan, gitagaan siya og paglaom. Mga kaigalaan, he has the power to change life today. Si San Pablo iyang nausab kaniadto og aduna gihapoy siya gahom sa pagluwas sa mga katawhan niining kapanahunan, mga kaigalaan. You may be a hardcore criminal. Posible ikaw nga grabe nga kriminal. Posible ikaw, mga kaigalaan, nga drug addict o dawa ni paglaom sa pagkausab. Posible, mga kaigalaan, nga ikaw usa ka babae nga mubo og lupad o taas og lupad matod pa nila. Pwede ikaw, mga kaigalaan, nga mahiktan sa nagkanlain nga mga bisyo. Apan, mga kaigalaan, giingnan kita, Jesus has still the power to change life today. Kung aduna man siya gahom kaniadto sa pag-usab sa tao, maugyapon ang maayong balita alang kanatong tanan, mga kaigalaan. Jesus has the power to change life today. You may be harboring guilt. Posible, nining takna sa kagabion o the rest of your life in the past days, na akay giharbor sa imong kaugalingon, mga kaigalaan, nga gihambin nga sala. Posible, mga kaigalaan, that you are harboring hatred. Pagdumot sa imong higala, pagdumot sa imong ginikanan, banag asawa, adunay pagdumot, ug nya wala kini mawala sa imong kasing-kasing, mga kaigalaan, I would like to tell you, Jesus has the power to change life today. Og mga kaigsuunan, giinan kita ang Dios tungod sa iyang gahom. Mga kaigsuunan, Jesus Christ has paid the price at the cross. Gibayran ni Kristo ang atong sala. Kita unta ang angay ilansang dito sa cross, mga kaigalaan. But again, the good news is, ang maayong balita, si Kristo mianhi nagpakatao, o siya nagpakabuhi ingon nga tao, apan walay sala, and finally, mga kaigalaan, dito sa cross iyang gihatag ang iyang kinabuhi, gipaula ang iyang dugo, tungod ug alang kanimo ug kanako. Bisan unsa man na kadako nga sala, bisan unsa man na ang atong gihambin, mga kaigalaan, praise the Lord, He has still the power to change life today. Mga kaigalaan, niining takna sa kagabion, atong usbon ang pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Ug mabag-o ang atong pagkinabuhi. Ug mausab ang atong kinaiya. Sa atong pagpanaw niining 40 days, mga kaigalaan, with a challenge to change our life forever, not for ourselves, not with ourselves, but with the Lord. Atong itugyan ang atong kinabuhi karon ngadto kang Kristo Jesus. Mag-ampot ta. Nagmaon na mo nga Dios. Salamat kayo, Ginoo, nga ikaw nagahatag kanamo sa makausapa, sa lain na pud nga pagtulunan, kahibulungan nga pagtulunan, maayo nga balita, makalipay, makahatag o paglaom, nga diha kang Kristo Jesus, Ginoo, diha kang Kristo Jesus, makabaton kami sa kinabuhi nga walay katapusan, sa kapasayloan sa among mga sala, among maangkon. Adunay magihambin nga dili maayo sa among kasing-kasing. He can change our lives. Ginoo, salamat sa dugo ni Kristo nga may gahom sa pagpasaylo sa among masala. O sa among pagpadayon sa pagpanlakatan, bag-o ang among kinabuhi. Sa among pagpadayon sa pagpanlakatan, aduna kami inspirasyon nga ang among kinabuhi naa kang Kristo na pasaylo. Amo kining ipangayo sa ngalan ni Jesus ang manluluwas. Amen.